Okay, maayong mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Maayong mudto Philippines, maayong mudto world, maayong mudto universe. Ana na punta mga higala, dili atong tulumanon sa kahanginan CONA Catechesis on Air o ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Acab. Abay no adlaw na usab karon nga unsa matarong adlaw mga higala. Adlaw karon nga Martes, bispiras na karon sa fiesta sa Awaan. Okay, no? Nahala, no? Maing mudto na kanatong tanan, ang kinaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamudton. Nahala, no? Maing mudto na kanatong tanan, nang hinaot kita nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas. Nahala, no? Bino, ari kita mga higala sa atuang kining Saint of the Day. So katong atong adlaw mga higala. Pitsa 14 mga higala, bispiras sa Awaan, no? Mista tarong gabi mga higala. Manispiras tarong karong gabi. Bino, ari kita pitsa 14 karon sa Enero. Ang atua karon nga santo segundary sa atuang listahan. Pitsa 14 mao si San Gregorio sa Nacianceno. No? Saint Gregory of Naciancen. Bueno kini si Saint Gregory mga higala, usa kini siya ka obispo, no? Niadtong tuig 329 hangtod 390. Nya gipakigbatukan gyud niya mga higala, no? Kining problema sa Arianismo nga matud pa gisago para ba ni kuan, no, ni Emperador Valerius, no, maoy nahimong protektor sa mga heresiya, no, ang emperador. Apa naningkamot gyud kini si San Gregorio sa Nacianceno, no, ug didto gigamit ang iyang panahon sa pagtudlo sa mga tao, no, hangtod nga nakuan gyud na ni dawat gyud na konsensya ang emperador ug hingpit na gyud niyang gipapas ang Arianismo, no. Pero gikuan kini, no, gipanalipdan kini ni Emperador Valerius, no, apan tungod sa pagpasabot ni San Gregorio sa Nacianceno, nituo na gyud ang emperador nga si Kristo Dios ug hari, Dios ug tawo nga matud. Hala, no, may mudto na kanatong tanan nang hidaot kita nga ana kitang tanan sa kapiskay sa panlawas. Hala, no. Ari na ta mga higala sa wala sang usa ta resibi si Pinyos mga higala kay pud kita kong bisiha to mga higala. Saon laman na din wa gyud ko na mayor mga higala. Wa gyud ko na mayor ako sang kuhaon akong usa ka antiyohos mga higala kay duha man ni ka klase sa eyeglasses nako mga higala, no. Two kinds of eyeglasses akong gigamit, no. Ato na tay eyeglasses nga para pang recording, no, kay kining pagbasa ining atuang notes, no, lisod kayo. Okay. Nalari na kita sa mga pangutana mga higala. Number 1, what is Eucharistic adoration? Ayan, no, sa magkining gibansay nato nga Eucharistic celebration. Okay, no. Bino, Eucharistic celebration is a special time with Jesus. It is a time to feel the presence of the divine love of God in our heart. No, unya adto kana nato gihimo sa kining gitawag natong mga adoration chapel. Kami diri sa Ayungon wala pa mi anang adoration chapel kay medyo daghan pa kay mig mga kulang. Pero sa uban nga mga lugar sama sa Bais naa sila adoration chapel, sa Manhuyod, sa Bindoy murag naa pud sila. Sa kini Tanhay na gwapo kanang adoration chapel diha, no. Sa Sibulan naa pud sila ilaha, sa Dumaguete samot naa gyud, no. Sa tupa kining adoration chapel usa kini kapaagi nga diin maghimo kita og special time with Jesus. Ayan, no. Yung natong basahon sa Salmo 27 versikulo 4, usa lamang kabutang ang gipangayo ko sa Ginoo, nga makapuyo ako sa iyang balay sa tibuok nga kinabuhi, sa pagpamalandong sa iyang kaayo ug sa pakiguban kaniya diha sa iyahang templo.
Ayan, no? So, mukha na yung mga gibasihan nato nining Eucharistic adoration. And number 2 question, what is the relationship between faith and good works in salvation? Ayan, no? Sa Roma, Kapitulo 1, versikulo 31 sa 2, samtang ang Israel aning kamot nga mahimo silang matarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, wala hinuon mulampos nganuman kay ang ilang paningkamot wala man nila ipasukad sa pagtuo kung dili sa buhat nang napandol sila sa bato nga nakapandol kanila. Ato kanang mabasa sa kanang Roma Kapitulo 9 versikulo 31 hangtod sa 32. O ato usab kanang mapalandungan sa Efeso Kapitulo 2 versikulo 8 hangtod sa 19. Kung ato pong basahon mga higala sa Hebreo Kapitulo 10 versikulo 38, apan ang matarong kong katawhan mutuo o magbuhat apan kun may musukwahi kanila dili ako mahimuot kanila. Ayan, no? Kung ato po nga basahon sa unang sulat ni San Pedro, Kapitulo 2, versikulo 12, pagbinuutan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo, aron kun kamo dauton nila, makita nila ang inyong mga mayong buhat, ug magdayeg sila sa Dios sa adlaw sa iyahang pagbalik. Ayan, no? So, mo kana mga higala nga atua nga mga basihan, no? Sa atua nga gitawag nato kining gitawag nato og kining matud pa pagampo, no? Ang atua nga kining relationship between faith and good works in salvation. Ay katalain pangutana, is there a biblical basis if we confess our sins direct to God? Ang matubag niya na no, moderikta ta o kumpisal directly to God. No, Santiago, kung pagsugiray kamo, no, naabanay atong mabasa gikan sa kanang Biblia nga moderikta na tag kumpisal sa Ginoo, ang tubag niya na wala. Moderikta ta og kumpisal direkta to God, wala gitana, no? Sa Santiago Kapitulo 5 versikulo 16, kini nagkanayon, pagsugiray kamo sa inyong mga sala ug pag-ampo alang sa usag-usa aron kamo magaayo. Sa Juan Kapitulo 20 versikulo 25, kamo kung magpasaylo ay kung pasayloon ninyo ang sala sa mga tao, gipasaylo kini. Kung dili ninyo pasayloon, dili usab kini pasayloon. Ato pa wala gid ay word nga makumpisal ta directly to God, no? Ana, no? Pwede ra ba makadayeg ta singpit? Okay, no? Pwede ra ba nga kining ang ato ang mga gipangkumpisal sa pari, no? Iya pong ipanugilon ang tubag niya na dili. Tungod kay aduna may gitawag sa in English og seal of confession, no? Kanang ato kanang mabasa sa Canon 980, sacramental seal, inviolable kana, no? Dili gina pwedeng supakon sa sibisan kinsang pari. Okay, klaro? Nalari kita sa laing pangutana. When was the Catholic Church founded? The Church was founded on the 50th day after the glorious resurrection of Jesus Christ. The Holy Spirit descended on the apostles. Sa ato pa, ang simbahan natukod sa diha nga mikunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga apostoles dungan usab sa adlaw sa Pentecostes. Sa ato pa ang adlaw sa Pentecostes mao ang adlaw sa pagkatukod usab sa simbahan. Although nga matud pa miingon si Kristo ngadto kang San Pedro, ikaw Pedro, ug ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan, no? Apan ang kuan gyud ang kanang gitawag og pagkatukod gyud sa simbahan isip katawhan sa Dios, mao gyud ang adlaw sa pagkunsad sa Espiritu Santo or kining gitawag nato og adlaw sa Pentecostes. Okay, nahala, no? Padayon ta, ari kita sa lain nga pangutana. What a Catholic committed when she approved of kining abortion, no?
Abi na mahigala, kini sa CCC number 1285, for the sacrament of confirmation, the baptized are more perfectly to sa kini bitawng gitawag nato nga kini bang kana bang mo-approve ka og abortion sama ra nga nakahimo po ka og abortion. Ayan, no? Sa Bible, ano na may Bible text against abortion? Okay, sa Salmo 127 verse 3, today children are a gift from the Lord. The fruit of the womb is a reward, no? Sa John 10 chapter 10 verse 10, chapter 10 verse 10, I have come that they may have life and have it to the fullest. Ayan, no? Alanalay ka tayo laing pangutana mga higala. Padayon kita sa ato nga mga buhat tunon ining kamudtuhon. Ano man tang manguros? Why do we make the sign of the cross? Number 1, in order to unite ourselves to the passion, death, and resurrection of Christ. Ayan, no? So that is the meaning ngano man tang manguros man ta. In order to unite ourselves to the passion, death, and resurrection of Christ. Number 2, in order to recognize that all we are and all we do is connected to the mysteries of the Holy Trinity. Before we pray and after we pray. Ayan, although nga mga laing relihiyon, di sila manguros, pero kita mga Katoliko, na ngayon manguros kita para ber kita magampo, para ber kita mohimo sa atong mga buluhaton. Okay? Padayon ta, why do Catholics believe in purgatory? Because we believe in God's mercy. Ngano man nga mituo man kita og purgatorio. Mituo kita og purgatorio because we believe in God's mercy. Atong basahon sa 1 Peter chapter 1 verse 3 to 4, magpasalamat kita sa Dios Amahan, sa atong Ginoong Jesucristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gitagaan kita og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagkabanhaw ni Kristo. Sa iyang pagkabanhaw, naghatag siya kanato og dili matarong, dili matarug nga paglaom, og panulundon, kay dili madunot, ni mahugaw, ni mahanaw. Gitaganan niya kini, dito sa langit, alang kaninyo. Ayan, no? Kaya pasalamat kita sa Diyos ug Amahan sa itong Ginoong Jesucristo, kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita og bag-ong kinabuhi, pinaagi sa pagkabanhaw. Sa ato pa, tungod sa grasya, tungod sa kaluoy sa Ginoo, misalig kita nga adun na gihapoy kapasayloan kung kita adtua dito sa purgatorio. Okay, no? Bino, din na lang una kita kutob, ha? Ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin Academia Acab, manamilit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios nga makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.